mangayo mo, di na mo makaton og paningkamot. Kaya kung mangayo mo, permi mo magsalig. Which is very true. Kaya nga naman, kabantay mo sa inyong mga classmates nga, di magagpapel. Wala ako. Magsigi o pangayo. Nagdana di ko papel. Kung hatagan na siya pirmi, di na din ang magdagpapel hangtod mahuman ang klase, magsige na lang nagpangayo. Napitas siya. O misa, ay, mangayo lang ko niya, mangayo lang ko. Okay ra unta og papel. What if answer? Oh, di ba? So kung magsige ka pangayo og answer, maabot ang panahon nga di na jud ka mo answer sa inyong mga assignments kay ngano man. Vital naman, sir. Na may mga mana ka nga okay, assignment man ka asa group chat nga, mana ba yung assignment? Mana katong imong gipangayuan ba mo reply nga, "Oh, man na ako gahapon." Ay, salamat. Ini kaugma nga bay. Wala ta pre. Patik-atik raman ang uban diha nga. Inyong group chat man na atik-atik raman mga sila nga. Kasi nahuman ang assignment. Okay, nahuman na mo. Patik-atik ra na kay ngano. Nangita na siya dito 15 nahuman na kay dito iyan ang i-PM dahil nga bay. Tagay ta bay. Wa jud ko di ko kasabot aning tub. Wa pa gani niya gitisingan og basa. Wa pa gani niya gibasa. Nakaingon na siya nga di siya kasabot. Nakarelate ka no? Natawa.